Hello mga Omega, good evening! Nalagong po ay napakuko sa bike dia o. Ay, bike dia. Ato, nanin, tanawon mga Omega, o sa sulod ani. Salamat ani nga bag, Ma'am Gina Hasa. Siya naghatag ani. Bet di ato to na ako nang nagwan niya na, Ma'am Gina, nagwan niya na. Nag-1 year na ang atong bag, Ma'am Gina. Pero atong tanawon kung sa sulod. Tanawon ka ito. Mga 20-20. Pila ka niyo ba? Oo, makuha ni guys. Uy. 20-20. Kulbaan ko guys. Ay. Sulod. Ako siya pakakin. Yung mga bag ko. 300. Kuya, 300 pakil. Pero, ang 20, tara, tanawon natin karon o ihapon. At na ni abrihan mga Omega. Kasi iba rin dito. Ihap ra gusto. Pila dyan sa tanan na ito na pinagong. Kubaan. Madaghan-daghan naman da food. Uy! Alan! Daghan na. Pero feeling na ako. 4 na siguro na. 20 naman. So, dili na paabot o 5. Ang baiti-baiti. Ihapon natin guys sa clip lang. Sulansan ako.